Okay, maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So kung wa pa kaning subscribe sa ang channel, please like and subscribe. So for today's video is manglaag na putano kay murag kapoy na jud kog luto-luto. So lami man puning aserban pud ta. So karon is manong taog Cebu kay para mag food trip ta. So nag food trip mi pag last weekend. So kung nakay plano nga mag food trip this coming weekend, so at least nakay idea where to eat and where to go. Oh, di ba? So kauban na uning ang manghod, so nay es kay duha man sila kabuok kay makalugsong po ni sila buhol before balik og eskwela. So mahal jud pud ang pliti gikan og buhol pa og Cebu kay 800 per way tulo mi kabuok so og balikan nana sa mga hapit 5,000 pud ang magasto. Nya karon pag abot na mo og Cebu ning diretso na mi dajon diri sa barracks diri sa Carbon kay mutilaw mi karon og Tuslubuwa. So usa ni siya sa popular nga kan-anan nga kanon nga pagkaon or street foods diri sa Cebu. So sa sige og balik-balik og Cebu, wa pa jud ko katilaw ani. So munang karon tilawan jud ni siya for the first time. So kani sa ang paliton is 200 ni siya no, unlimited na daw ni siya Tuslubuwa pero 10 pieces ra ang puso. So first nga gibuhat na to ani is atong gigisa-gisa ning panakot, ahos ug sibuyas. Unya ibutang nimo ni siyang pig's brain. So ang Tuslubuwa di ay utok day na sa baboy. So mura siya og kanang liver spread tan-awo no. So okay mo kung naban ni po siya liver pero ingon sila utok kuno nigbaboy. So magbuwa-buwa na, butangan nimo na siya og sabaw nya, timplahan nimo og tuyo kung gusto pa kag mo parat-parat. Unsa ituslo na nimo ang luto nga giluto sa puso. O unsa man ang puso, kuan na sa dahon bitaw sa dahon sa tawag ni sa lubi ba. Unsa gilukot na imong luto ana, gidungag ana. O diba? So first time jud kong nakatilaw ani, wako kaybo kung napabay mulabaw ani kay preparan ho lami jud siya. Kana bitaw magbarkada mo nga magchika-chika. So goods na jud siya nga kayo nga klase nga pagkaon kay for only 200 pesos. So okay na, kamo naman tanan makakaon. Kay naraman ninyo kung paspas mo kaon imong kauban, o di ba? Ya pagkahuman ana na detay kauban nga si Marjan aka MJ Salaga ato ang driver for today's video, o di ba? So silingan no ni sa Bohol no nga nadiri sa Cebu nga banggiita na so mo ni gihimo nung driver karon. Unya pagkahuman ato ka syempre kay kuangkuangan raman tong atong gikaon nga Tuslubuwa. Ning diretso na mi diri sa Pungko-Pungko sa Fuentes. So usa po ni siya sa sikat nga kan-anan diri sa Cebu nga karon pa po ko kakaon. So una jud nung expectation is manggipungko jud ang mangaon pero karon nag-upgrade na sila, manggilingkod na di ay charis. No pero sa una day jud kuno manggipungko day jud kuno na. So unsa may mga makaon nato diri? So usually mga deep fried na atay pork chop na ay bulaklak. So mupunit-punit ra jud kaana and then honesty is the best policy ra jud ani. Kay ngano man sila kay bogsani na mong punit sa kabisi ba nila. So imura nang timan-an og unsay gipangaon nimo nya ana na nila totalon. So mo ni gitawag og honesty store. Wow, di ba? Kung ka-crave kag mga piniritong baboy sa tapuan ka magluto, well this is for you. Unsa ko kay bawg unsay meaning la para sa pungko-pungko. Pero katong nako sa Vietnam jud mura jud po sila nay pungko-pungko kay mo palit kag street foods or mga milk tea or sanipan na jud sila giandam nga mga gagmay lingkuranan nga mura jud po kag pungko-pungko sa daplig karsada. No, so it's nice feeling manggod kay you have the chance to be with the locals. Unja presko jud ding magpungko-pungko. So mas maayo siguro mapadayon nila na pero murag maglisod jud tag apply ana if wala tay disiplina kay syempre ang mga basura no. Sa kay murag nag-crave man ko og dessert so gibit-bit ning Marjan aning ali mango kay mangga ni siya, mango gani no. Kay sikat daw ni siya sa Cebu nga mo jud ni siya ang palitanan sa mga Korean. So makita man po ninyo ang proof kay naa jud mga Korean sa ang likod nga namalit jud o di ba. Nya karon nami sa Ayala. So muna siya ang paborito nung laganan every time kumudong og Cebu no. Kay murag malingaw ko sa paligid. Yung murag kuangan raman ang gikaon rong adlaw. So muna mukaon pa jud ta og sushi. So muna siya ang paborito nga Japanese restaurant diri sa Ayala kay doo ra po siya sa mga tudso. So igor ako mo order og sushi kay kanila gini atong tidsan kaning Pilipino tabang og dili gini mubugat di pa jud ta busog. Oh di ba? So una nung gikaon ana is ang side dish, lami jud ang side dish. Unsa karon sushi o di ba? Og malisuran ka og kanang kaog sushi kay nay chopstick, pwede ra jud mo na siyang kamuton, di jud kadakpog pulis og imuhang kamuton, di ba? Unya ning order pog ko og ramen kay para mas mubugat jud natong mga kinaon. Unya karon saktan pa nato og mga chika-chika kay kani laging murag mga 2 years naman siguro pong wa kitang Marjan. So dagan kay mga chismis nga mga natapok. So ato sang paluag-luago ni atong tidsan kay mangaon para batag lechon unja. So mo check in sa ta kay alas 3 naman. So kaning Airbnb nga gibook no ho at bang ra jud ni siya sa Sugbo Merkado. So di jud ka mapas mo kay pag sa IT Park gani ka magstay kinadaghanan jud na siyang kan-anan, di ba? Nya pagkatadtaod ana ngit-ngit naman so manihapon na puta sa giingon og ganiha mangaon tag lechon kay sikat jud ang Cebu sa mga lechon-lechon unja kaning kan-anan mo isikat po ni siya sa Cebu na gani ni sila branch sa Bohol pero wa pa jud ko kakaon kay kanila laging pag mag birthday ta unsa kanang mga nauta di ba namon jud ni lechon so dili jud ko maikag og mga lechon og sa mga restaurant nga makakaon mo kog libre sa mga silingan mga naw lang ta ba.
No, so munang karon tilawan nato kung lami ba gyud ang ilang lechon kay ana sila nga lami jud kuno kaayo ang lechon sa Cebu pero tan-awon lang tini karon kay ga-judge gikan ba akong urmok ga-judge ba ko og 12 ka buok lechon. So it means nakatilaw na jud ko klase-klaseng lasa sa lechon but all I can say is na jud tay klase-klaseng timplada sa kinabuhi. So lami jud silang tanan. So nag-order ko og half kilo nga lechon. Unsa na po tay gi-order nga sisig kay matud pa sa mga review mo jud ni ang mga lami. So nag-order ko og kinilaw pod kay nag-crave ko og kinilaw, unsa scallops, unsa sinigang, o di ba? Perfect package na tong mga gipang order kay lami ganahan ba kog sinigang no? Basta gani og mga sabaw-sabaw automatic sinigang gyud na. So gitilawan na nato ni ilang lechon, lami gyud. Ang ilang panit is dili lang siya nga panit lang, nailasa ang panit crunchy. O di ba? Na pa yung sisig nato nga murag nag-inauguration. Unsa ang unod nila is na lasa kay usually di ba sa mga ribs lang. So na lasa lami jud siya. So usahay maglibog na ko og judge kaysa sobrang murag mga lami man jud tanan unya karon is kani ilang kinilaw so I think nagkamali sila kay niingon man jud ko og walay tuno kay di ko gadag nay tuno pero kanon na lang nato ni kay insaon man nga naa naman jud siya tuno o di ba kay di ko ganahan jud nay tuno kay hapdos manggod baw nganong ning uban ganahan man jud magbutag tuno sa ilang kuan okay rag fresh nga gikumot nga tuno kay dili kay hapdos unya karon naputay scallops lami na ilang scallops kay dili lang siya butter so na siya fried garlic so moy na ka uniqueness unya kani umanghod nga naint lang adlaw namuwan na inana jud ang mga mistiso no so kani siya nga klase nga restaurant no is perfect jud siya para sa mga turista nga kanang wa kay alam kung asa ka mo kaog lechon pero kung gusto jud kag kanang mga very authentic jud nga lechon panganaw ra oy kay libre pa oh kay every Filipino celebration jud normal jud damo nang naay lechon. Pagkaugma ana so Sunday man ni siya no so nang mata na pud mi og sayo kay para lagi mo dong mi sa liluan para sa mga seafoods. So nagpagwapa ko kay para pud gwapa putang mutagbo sa swaki kay nakarealize ko nga haggard man day mo ko gahapon. Unsa karon gi-pick up laming margin og mga 3:30 something kay mga usang oras pa man ang biyahe paingon sa liluan. Unsa niabot na mi are. So ning parking ra mi ani 50 pesos among bayad unsa baklayon ra namo tong paingon jud sa dagat kay naman jud ato mga nanggi-display og mga seafoods. So dapat jud kuno mo sayo jud ka ani kay aron maka-reserve jud ka og lamisa kay aron makakaon jud po kag tarong. No, so sudlonon jud na siya pero ang mga motor makasudra. No, so daghan sa mo klase-klaseng mga seafoods nga mabusog jud ka, mabusog pa imong tidyan, mabusog pa jud ang imong mata kay syempre nindot ba sa mo ni magkaon-kaon ta with this view. O di ba? Sa Bohol gani mo mata ra gani migsayo kay para jud bangaon lamis daplig dagat nga basing magdadalang og saging. Unya di jud ka makatakas kay syempre basi pag natas dagat nagya poy mga lechon everywhere is lechon in the Cebu kay sikat ba si mga lechon no. So daghan sa mo klase-klaseng mga sudan ari dili ra day kay seafoods no pero ang main puntarya jud gidong no dire is ang seafoods ang saang kay wa pa jud ko kaog saang dire so ning palit ko og kana mga balig si winter ra di gipalit no sa swaki kay daghan ra kaayo ang 100 usa ka tawag ani usa ka silupin ba so ko nga pwede si winter ati unya ning palit pug ko og kanang lato ning palit kog puso ning palit pug ko og saang kay saang jud ang main puntarya. No, so ning kaon ang saang da is tag 200 ang usa ka silupin. So makita ninyo ana I'm very excited nga tilawan siya. So pag tilaw pa no lami jud kay lami jamo ang tunluan. No? So kung hala mura lagi ni siya og kanang balut no, murag balut sa kadaplinan sa dagat. Wow, di ba? Lami jud ang saang jud as in like diri jud ko nag-enjoy og taman-taman pero pag mudong mo diri no, pagdala lang jud mo siguro og kanang mga panakot ninyo kay ang ilang mga seafoods katong mga lato-lato ikaw ni mo timpla adto nyang palit lang ka og kanang suka pero man sila yung mga sibuyas ahos mga ninana so syempre kuangan jud ang timplada usa na po tay swaki nya karon pa ko nakahibaw nga matud pas ang nabasahan ay ning comment nga kadi daw mga swaki ani gikan daw kuno og Bohol unsa ka tinuod so ning biyahe lang ko gikag Bohol paingog Cebu para lang mo kaog swaki nga gikan sa Bohol murag na scam ta diring dapitan di ba unsa nindot sa mo dyan siya nga view pag naalan dyan mo busikad lang dyan ang sunrise no kay tanawa ninyo no walang kayo siyang busikad kay medyo gadag-o man pero nindot dyan kayo ni siya nga view nga kanang kuan wala kayo loud music mga tingog las mga tao nga gadzagaw-zaw nga isig istorya lo inana lang very peaceful siya paminawon kay wala man kayo yung mga murag mga aliwaros kayong mga music or sa pa ng mga speaker like simple vibes lang jud in the morning so I really recommend jud this place jud if you want kanang inani ka nga klase nga trip bitaw nga travelers nga if you're into seafoods or if you're into this kind of view you want to be with the locals or something unsa na po koy gikaon ani nga crab pod nga medyo first time nakakaon kanay buhok-buhok so murag wa jud ko mini azon adto
So okay ra, pero basta ang saang lami jud kayo ang saang unsa lami pod ang tawag aning swaki. Unya ang kuan pod ang tudzom. Ang tudzom is lami ang tudzom no. Kay tambok siyag unod tamis pero mas into swaki jud ko. Mas nirealize no nga lami jud ang swaki. Nakakaon ko first time swaki katong sa Balikasag sa Bohol. So karon pa ko kakaog balik og swaki after I think 4 years na or 3 years. 4 years jud I think. Namo na siya ang tudzom no, tambo kayong unod pero mas lamian ko sa swaki. Ingon sila lami jud ko no ang tudzom kay tamis pero para no swaki ko. Wah, kay naon kog swaki, o di ba? So and then tan-awan ninyo ang lechon no. Di jud mo katakas-takas, gusto unta mo mag-diet, mag seafood sa unta mo pero sinusunod kayo ng lechon, no. O sa ning palit kog mangga kay syempre pag makakita kog mangga matintal jud ko mukaon jud ko kay basig og di ka kakanunon tungod kay maglaway ka. Ya pagkahuman-an na nakoy nakit-an nga coffee shop. Gusto ta mi mag coffee shop pero nagsira pa man di ay kay buntag sayo pa man di midzamo. So murag kuangan pa man among gikaon. O kanila lagi mga naog kaon kay mo ba dyan among gidong sa Cebu. So nangita mig karinderya kay gusto ko kanang mas mubugat pa jud ang tidzan. So ning dong mi diri sa murag merkado man tilini sa Liluan kay napa man mi sa Liluan. So ni kami dire, ang gi-order na pod ani is sabaw baka kay baw na mo pag mga karinderya gani aw adyong banat sa mga karinderya sinugbang baboy og sabaw baka. So ni palit kog sinugbang baboy. Ang sinugbang baboy po nila dire is tadtaron pa day no. Kay ganahan jud ko atong sinugbang baboy nga hagbayar ang gihumo sa tuyo og suka og nay mga panakot pero dire wala siya panakot. Nasad ko. Charis. Asan ba? Man man ni suka o kanang toyo. Patis? Ano ba? Ako yung patis yun. Ano ito patis? No to. Sa Cebu, patis ilang toyo. So ako kay ko gizaga-zagaan ko na yung kauban na ho kay ang tuyo diri sa Cebu daga patis kay syempre na kurat po ko kay yung tong budget og kana puri ko mayog patis mo tuyo maning nana ho medyo rag na culture shock ta wow feeling usa karon ning balik nami sa Cebu City no natog rami og karedyo kay syempre sa jud mo minang mata ganiha so gikapoy za mo jud mi so pagawas na ho nara ni siya sud sa IT Park no so ning kaon ra pod mi aning ang sigig kan-anan pag every time pag naa ko sa Cebu pag diri ko matog ari jud kumukaw mga pani hapon or pamahaw diri sa kuan mura ni siya og kanang Korean bitaw something nga mura Korean style mga klase nga mga pagkaunan nga 150 pesos ra and then you can pick whatever you want ya pagkahuman ana ning kaon po ko diri sa ano po ni sa IT Park ra po ni kay murag nag-crave ko halo-halo ganahan ko nilang halo-halo kay walay mga munggos charis kay pag mga ubang halo-halo kay na mga beans ya pa dyan pang tutho so mas maayo na lang di niyo butang ag beans oy kay awara gyud po siyang itutho niya pagkagabi ana mo na siya among panihapon paspas kay ang transition no so diri mi manihapon sa Sugbo Merkado sa Carbon unta mi kanang night market pero mas duo naman mi sa Sugbo Merkado so diri ni tabok na lang mi kay atbang ba among giistihan so ang kanan are is karirang daghan sa mo kanan maglibog jud kag asay kanan nimo so kari na lang ang gikanan nga murag pepper lunch so actually ganahan jud kog pepper lunch no paborito jud na una siya sa Japan og diri pud sa Pilipinas awa pa ko kakaon diri sa Pilipinas dahil sa Japan ra to og sa Thailand o Vietnam man siguro to so ganahan sa mo jud kog pepper lunch pero murag kuangan lang ni siya sa paminta I think ang gigamit nila nga paminta is karon tawag ning hungaw na so mas maayo jud nga sirad ag tarong ang paminta kay pag muhungaw na gani dili na jud kaayo mo baho ang paminta and then ma-affect siya sa mas kuan ba ya mas aroma jud mas lami gyud ang humot gyud kayong aroma sa imong pepper lunch nya karon mas kuangan ra matong gikaon na ho so ning palit ko aning ilang uding unya ning palit pug ko og kanang kanilang gitawag nga cheese corn nga sikat gini siya sa Korea wa ko kakaon ani sa Korea no so man ning kaon ko diri sa IT Park nya gitabangan ra namo dibangan nya pagkaugma ana manguli naman unta mi og buhol pero before mining uli ning mata na pod mi og sayo mga alas 4 kay para modong mi sa Tops of Cebu so sikat ni siya bag-o para na ni siya gi-open kay para modong lagi mi ani para sa sunrise nya karon giilad na sad mi sa sunrise wa na sad sila nagpakita o di ba so paghuman ana ning naog na lang mi kay para mukaon na pod mi og pamahaw so kani siyang abaka nga sikat ni siya sa Cebu kay every time pag nako sa Cebu sigo kakitaan ilang branch so I think sikat jud ni siya nga kan-anan sa mga murag mga Sunday sandwich so ding palit pog ko kay ning tila po kanila tong curiosity kills the cat o di ba so yung palit ko ani nga kaniong mga manghod nga nangita jud sila o kanila tong naanad tag Angel's Burger so nangita sila wala gini siya kanang mayonnaise o ketchup di ba ya pagkahuman ana para mas mabusog pag yun tano kay murag kuangan ra jud itong pamahulahi ra gini sandwich no so ning palit pug ko og kanang tawag aning sa tawag ani
Kaning kauna po tag Korean, kung daghan mo kay Korean street food gud diri sa Cebu kanilang uding lami jud ni ilahang fish cake kay very authentic jud ang lasa, so makasabot ra man sa pugko kay Korean man ang tag-idza ani kay mao jud sa mga paligoy-ligoy o mga secret ingredients sa ilang mga pagkaon. Ug mao na to, and that's it. This is Miss Cynthia, so don't forget to like and subscribe. Charis.